Mahigala, may mudto na usab kinatong tanan na hinaot kita mahigala nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas diining kamudtuhon. Na bueno no datay gamay wala na ako dahil mao ng microphone. So may mudto na usab kinatong tanan mahigala na hinaot kita nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. So una no, 30 na, September 30 na mahigala o gamatod pa. Padayon ang akong pangawahagan karon sa atong mga BECs, mga Basic Ecclesial Communities nga magsugod na ta og mga lawa sa ato ang kining Holy Rosary house to house mga higala no. House to house na gyud ang ato ang pahigayon usab nya may mga culmination punta mga higala no karong katapusang semana sa kining Oktubre. No nya dili lang kay ako ra mga parokyano may akong awhagon ang tanan no nga mga Katoliko nga mo pahigayon gyud og kaning gitawag nato daily rosaries no kay karong adlaw Holy Rosary Month mo na ato ang debosyon no gani ang atong talahurong Santo Papa si Pope Leo XIV tanawagan karon sa mga katawhan nga matuohon nga mugahin gyud og panahon sa pagrosaryo unya usag gyud mga higala sa ato ang intensyon nga buhaton mao ang pagpangayo o matud pa kining kalinaw alang sa tibuok kalibutan, especially ang mga war-torn countries no kana bang medyo nagkagubot mahigala tungod sa giyera no yeah, of course no niya usa na gayo diana ang Ukraine no kay ang Ukraine mga higala pas nilang dugayan na ni ang Russia di gyud mo surrender ilagyong sakupon kuno ang Ukraine o nga manusab ang Hamas wa gyud pod iuli ang mga hostages padayon pod nilang gidala-dala unya naggukod pod ang Israel muna nga padayon gihapon karon ang gira dito sa Gaza kay kung ila pod lang gisurrender ang mga hostages gilang gidala-dala may puruhan unta nga murag muhunong na ang group ang mga Israelita sa pagpamumbahay dito sa lugar sa Hamas pero sa di magud pod iuli so muna nga kung ako'y taga-Israel, taga-Gaza, hangyoon gyud ang mga Hamas nga kini iuli na laman na ninyo ng mga hostages kay di gyud nimo hunong ang Israel hangtod nga ilang mabawi ang mga Hamas, ang mga hostages. No? So muna nga akong pangawagan usab sa akong mga parokyano ug dili lang ang akong mga parokyano tanan gyud no. Magkuanta, magrosaryo kita kami dire kaloyos Ginoo kami dire sa Ayungon. Kuan man niya mo perpetual dawn rosary man ni no kada adlaw alas 5 kadlawon magrosaryo magyud may PDR man ning amo mahigala no PDR man ning amo kada perpetual dawn rosary man ning amo so muna nga medyo walay problema na mo na no kada adlaw magyud may pero katong uban ba nga mga private persons mga communities especially sa BEC nga to ang mga mandated organizations bisan gani ang katong mga renewal movements no i-appeal gid ninyo ang pagdebosyon usab sa mahal nga birhen niining panahon sa bulan sa Rosario no may mudto na kanatong tanan ari kita mahigala sa CBCP News balitang simbahan niining kamudtuhon ako sang iubos-ubos gamay mahigala kay basig matiado nya ning atuang matiado niya ni mahigala makuan ba ni murag adjustment siguro pero masubos okay no so muna no arita mahigala sa ato nga kining CBCP News balitang simbahan ni kamudtuhon boy na mahigala bikan sa Vatican duruha ka mga katikistas ang natagaan no og pasidungog didto sa Vatican kining gitawag na to Filipino Receive Catechist Ministries by Pope Leo XIV. Sila mao si Rodina Ano Nuevo sa Diocese of San Pablo o si Carlita Tabigi sa Diocese of Surigao no so mga katekista kini mga higala nga nagpakita gyud og igo-igong kadasig sa pagpahigayon manghigala sa mga pagpanudlo sa mga bata. Kami hinoon diri sa Diocese of kita sa Diocese of Dumaguete, bag-uhay pa lang nga nagpagahigayon kita og Catechist Assembly. Gani nakita gid ako mahigala nga importante gyud kayo ang mga katekista sa kining ato ang diocese. No muna nga usa karon sa akong gihimo mahigala mao nga do na gyud mga Sunday school, no mga Sunday school nga
ang mga kabataan gitudloan gyud, no, kada Domingo, no, sa dili pa ang magkasawlugan o sa dayon paghuman sa kasawlugan. Balita mga higala gikan sa Vatican gihapon, Pope Leo XIV proclaim Saint John Henry Newman as Doctor of the Pope Leo XIV to proclaim Saint John Henry Newman as Doctor of the Church on November 1. Sa ito pa, nakailamang ko ini may gala. Taga-kuan man siya, taga Philadelphia, no? Taga Philadelphia man si Saint John Henry Newman ug may nagplano na ang atong talahurong so ito pa nga iproklama siya isip Doctor of the Church. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari na ta higala sa atua nga kining CBCP News. Human na ta CBCP News mga higala. Ari na ta sa atong Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon ang manggiitan, no? Ang nagtranslate sa kining Greek dictionary Bible to Latin Vulgate. Kung lain kung dili si Saint Jerome or San Jeronimo. May mahigala na tao kini si San Jeronimo or Saint Jerome ni adtong 345. Yan namatay ni adtong year 400. No, bata-bata pa tao namatay 50 pa kapin. Na 55 pa, no, bata pa 420 di ay gulang-gulang. Noon niya taga Yugoslavia kini siya may gala. Unya usa siya ka scripture scholar. Noon niya master kini siya in Latin, Greek, Hebrew and Chaldaic. Ano niya serve as private secretary to Pope Damasus. Noon niya transmitted the Bible from Greek to Latin. Noon niya mystic kini siya mahigala. A prolific, letter writer. Ngilingig yun si San Jeronimo. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman si San Jeronimo, may laki nga mao'y nagtranslate sa Greek Bible to Latin Vulgate. Dala no padayon ta mahigala sa atuang mga buhatono ni ini kabuntuhon. Kagahapon mahigala nagmisa ko sa usa ka kapilya dire sa may sa Ayungon, no, kining gitawag og Sitio Biantigi. Pagkaubos kay mahigala ubos kayo ang pultahan muna nga nahimo na kong komedya mahigala nga tinuod jud ning giingon sa Biblia nga kinahanglan gid kitang magpaubos kay kung dili kita magpaubos sigurado kitang mapakung. Okay. Pagka mubo kayo kuan mahigala kining portahan, no, upo pag yung kanya mubo bi ako daan pila may akong height ka 5'5" naman ko pero mubo murag 5'4" gid ito. Murag 5'2" lugo itong kining portahan mahigala kay ako 5'5" man ko kay ni-apply bi ako sa una og Philippine Marines unya igo ra jud kong nakapasar 5'5" akong height, no, pero bisan sa akong pagka 5'5" kinahanglan pa jud kong muupo para ber musulod so muna nga nahimong komedya manghigala nga naingon nga kinahanglan gid ang magpaubos ta kay kung dili ta magpaubos sigurado gitang mapakong. So muna no kinahanglan gid ang magpaubos ta. So in line with that, no, ang ato ang topic karon, no, ang atong topic karon unsa man humility, a path to salvation. Humility, a path to salvation. Nasa pa mahigala ha kay pangitaon may noon ni siya. Tara mahigala. Humility, a path to salvation. Abi na mahigala according sa ako ang research. Humility is the way to exaltation. Humility is considered a path to exaltation because it sa guni may gala nga di naman noon ta kabasay ni ato ang kuan. Jara may gala to sa taguan gamay jara.
Humility is a path to salvation because it involves self-effacing service and surrendering to the glory of God. No? Ato pa ang kuan di ay kini bang pagkamapaubsanon nahimo gini siyang dalan paingon sa kining exaltation ba, dalan paingon sa kaluwasan, because it involves self-effacing service and surrendering glory to God. So, sa ato pa kiniday nga atong pagpaubos mahigala, sama na day kinig ni surrender ta ngadto sa Ginoo, ultimately leads to divine favor and elevation. Divine favor, good, no? It means that those who humbled him themselves will be lifted up by God as exemplified by his own life and service. No, sa ato pa katugid ay magpaubos mga higala, ipataas Dios Ginoo. No, binasi kini mga higala sa iyahang pagpaubos usab kao siyang kaugalingon. No, sa ato pa wala lamang kaniingon ang atong talahuro ang ato ang Ginoo ba nga magpaubos kita, kung dili matud pa siya mismo nagpaubos gyud pod. No, pinaagi sa kinabuhi nga iyang gipuy-an gikan sa iyahang pagpangalagad hangtod nga siya gipasidunggan human sa iyahang kamatayon sa cross. By lowering ourselves in service to others and focusing on God's esteem rather than human adulation, one can achieve the greatness in God's eyes. So kini gidong pagkamapaubsanon mga higala, dako gyud kaayo kini ug kanang ikatabang sa atong pagkatao. So no, there are key aspects of humility as path to exaltation. Number 1 is service to others. Sa ito pamailhan gyud ang atong pagka mapaubsanon kung mangalagad kita sa uban. Ilabi na gyud kung wala nagpaabot og bayad. And number 2, surrendering of self. No, kana bang wala na magtanaw sa iyang kaugalingong kaayuhan, kung dili ang kaayuhan na sa uban. Mo gani usa sa mga kinaiya sa usa ka taong mapaubsanon. Wala magtanaw sa iyang kaayuhan kung dili ang kaayuhan gayud sa tanan. Number 3, kining obedience to God. No, sa ato pa ang pagkamapaubsanon nagkahulugan gyud kini manghigala og pagtuman sa kaubuton sa Dios. And number 4, Jesus as the model. No, sa ato pa ang atong pagkamapaubsanon makita gyud sa atong pagsunod sa mga pagtulon-an ni Kristo. Ana no, sa atong balikon ha, what are the key aspects of humility as path to exaltation? Unsa kahulugan ni ana? Ang pagkamapaubsanon mga higala isip usa kadalan paingon sa kalambuan, sa kahimayaan, no? Isip dalan sa kahimayaan, exaltation. Number 1 is service to others. Labi na gyud mga higala kung wala ta nagpaabot og bayad. Number 1, that's number 1. Number 2, surrendering of self. No, kana bitang atong kalimtan ng atong kaugalingon. Dili na ta magtanaw sa atong kaugalingon, kaayuhan ba. And number 3, obedience to God. Kanang God's will gyud. God's will gyud mo yang tumanon. And number 4, ang modelo gyud sa atong nga gisunod. Dili aron nga daigon kita kung dili atong gisunod ang kinaiya ni Kristo. Well, anyway, sa divine principle, makita nato kana sa Matthew chapter 23 verse 12. Whoever exalts himself will be humbled. Whoever humbles himself will be exalted. Kung sabi ni Saya pa na, kinsa katong magpataas, ipaubos. Kinsa katong magpaubos, ipataas. Ayan, no? So, nadako na ako na higala, no? Ma-associate magini nato mahigala sa mga panghitabo karon, no? Nga taas na kaayong mga rangko, mga higala, mga dagko kay rangko. But anyway, doon ako'y amigo, mga higala, nga kanang kahibalag na ko itong isang gabi, no? Kay nagtrabaho malagi sa DPWH, no? Nya
nag-istorya-istorya po ba yung taon ako siyang ipangutana, tinuod ba nga dili na mo pa unipermihon sa inyong uniforme? Tsao pa rin. Kaya yagaan man mis mga tao. Makakita na mo ang mga tao may marka kaming DPWH, kantsawan manoon mi. Mao ba di ay taon kaluoy ninyo. So wala mamilabot anak padre, igor maming gisuhulan. Nya kining among trabaho, kung naami sa DPWH, igor maming mag-maintain sa mga project. Ang maghimo gyud sa mga project ang mga kontraktor man. No, kami ug mahuman na sila, igo naming mag-maintain ana ug unsay mga kami na amo na ng limpyuhan, amo na ng tan-aw ug unsay mga kanang accident prone din na panguhaon ng mga unsa. Pero ingon nga kami gyud basulon dili dagay may pa din. Naguan siya na mura pod in town siya bag naguul kay mga tao kuno moagi sila magsakay sila sa ilang service pakpakan kuno sila. Faida gid no. O niya, gani, gani, padre ka ng mga service sa DPWH, padre. Amo ng ilan ang gipang taptapan. Ha? Kung gipang taptapan, kung hindi na ipakita itong logo sa DPWH, yung taong kaluoy po. No? So, muna, no, nga, kinahanglan yun, gahapon mahigala nga ito ang topic, honesty is the best policy. Of course, ato pa ng suportahan, humility, the path of salvation, as the path to exaltation. Kaya sa Matthew chapter 23, verse 22, unsa ganito, verse 12, whoever exalts himself will be humbled, whoever humbles himself will be exalted. Kinsa katong magpataas sa iyang kaugalingon, ipaubos. Kinsa katong magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas. Okay ha? So, din na lang sa ako to pahigala ha. Ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Cab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas. Daghang salamat, mahigala.